ngayon siya mo. Hindi siya ito. Nalay kung hapar siya bilim kayo, eh? Oo, totoo kung pinilunta. Ang bawat banwit, no? Magtutis kayo ng tatay mo. Ngit-ngit. Oh, ito may ngalay. Oh, kalau aku siya kung banta kapag. Are, ba't siya? Mula siya ikot eh. Oh, MP dari siya nga mo malay hamar siya malim tambah sinibok ka pang sure na kabaya siya na TM kadaw ala na pano i-retrop siya kaman te nasawan di kayo siya ni. Di ba kung tama siya? Nangyalit kayo naman na. Ay like ka siya eh. Dili ka siya kita ikot eh. Ito nga. Tuya ka ta. Ngarot nang kami issue na kasi. Iya. Siapkan ni. Tak kalian jauh hips ke pulau ban. Kamu setuju? Tapi pang pang seban. Cepat kacingnya deh jangan apa jauh tiga. Nga tengah patun jimut fish pa kita. Senang simpai makin mo ban. Ya nak kita. Oh ya. Halo. Manga iban siya. Ban Syam. Piyo na yun ang bajong nga. Ay mo pi. Ay nga ay nang bapo niya pi. Nang tumaw. Hanak sing tiang. Bat ngalayo ya keren laisin mentaba pi. Sisin hanak sing tiang. Sisin hadukan siya, bat sisin kat baki dan ya. Kawat suwe no bang laklen. Dia pidon kam. Laban ni siya bat nga. Kalong tambah. Ang baba lay pilihan niya. Em tingam leran kamang lampat istut deh. Hai mo. Kabahasa sukan pi. Tambah dan sipang mo. Oh, okay ba siya. Bye. Alam Islam. Oh, pidai mapi. Oh, ada makan. Yang ni ready nak sudah siya. Em pinai. Ya pi bayar kenduk terteng ro. Toh, ya kata. Ya. Itu ya tadi di bawah semua. Kok mengajar pakai Arab?
bangin duhay. Kukpa jong hi ubah beneng. Isngo ban ay ngu yami ya kabamila kurku ban mila ay hangi kini kijing bang. Te shwa bangin bang. Tupan kantang atray ki bakino ki atiar ki babit bantay ki khotmet ki jong. Bantay na kamanta ka chiim ka bakan jado. Ya kabangin ang la banang yai bantray ki kam ki bamalakas ni. Bat bantay ru ya kijing im ka bakan jam si. Ya kabangin ang la ban syakri bat ban kraw ya katang ka jong. Nabay ki pan. Ha katang try Jisu. Nadu manta. Allah kata. Amin. Iya.